presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kasama kinigapon ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamong magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mildred. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Mildred. Kini akong problema, bahin ni sa kahimtang namo og sa akong bana. Tulo na mi katuig sa among kaminyuon. Pero wag gyud mi makaanak taon. Pero para inyog yung hisabtan ang akong sugilano, no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Dito na tawo ang atong gugma, gagibalaan na tumang kalipay hilabihan. Ay! Red. Dong Tony, di naman ang taong kagikan, oy. Aday, kuha, naikipahigayon karon nga medical check-up bas barangay niya. Naasa sila seminar para sa family planning. Anya? Unsa yung nauna ni mo, attend ta seminar. Hilom di, oy. Nahibaw ka, unsa ng seminar sa family planning, ha? Unsa ba na, day? Ha? Unsa man day na? Naay, gipahigayon good nga medical check-up niya. Unsa na yung nauna ni mo? Mo attend ta seminar, dili? Nah, ang seminar anang family planning mahitungod na sa kununsaon nga dili managhan imong mga anak para dili maglisod ang magtiayon og buhi. Kay og daghan og anak maglisod na unya og buhi ang magtiayon. Unya mo attend ka aron mahibaw ka kununsaon nga dili madaghan ang atong anak. Nga wa man galit tay bisag usa ka buok. Mo ba day? Mao kaayo, mo nga ayaw pagpakauwaw og attend didto oy naunsa ka ba? Inig pangutana pa lang daan kun pila ka buok imong anak. Wa na, mukmo na katuni. Unsa ka day? Kasi apil po na kanang ilang misyon ba sa ilang operasyon sa pag-check up aron makabaton tag anak ba. Musuway lang kata. Basin na yung kinatong problema masulbad nga naatay anak. Pwede sad. Kano sa man kutob ilang operation, napaka na ugma. So 3 days ko ng ilang operasyon ay. So ugma na bugyo na. Sige ugma, magpa-check up ta. Sige na ha. Mo ato sa gym barangay. Pagkaugmaan na, nangadto gyudayon mi sa gym sa barangay, kaming duha si Tony nga kumbana para magpa-check up mi. Unya? Ay, dali mga rin, ma'am. Sir, arita diri. Mao ni ang doktor nga makatapang ninyo para sa iyong problema. Linggo mo diha, ma'am. Wa pa dayan, doktor? Wa pa, ma'am. Kuan pa, na mainit pa. Wata-wata kayo dito, ha? Sige, ma'am. Kuy, Tony, naon sa makadiha, uy. Wa man ka tingog-tingog. Yung murag ng luspad ka. Nadlo ka. Awa day, ambot ba? Basta yung ani ba? Mura, pangulbaan ko, mura ko, hinumdum sa akong kaagi ba? Ha? Ang asa man adto ba nga imong na-experience sa kulbaan man ka? Katong gi, tutuli ko day. Ano man, naon sa day ka atong pagtuli ni mo, uy? Ay lang ko pasultihan na day, kaya murag, paita lagi. Kay ngano lagi? Unsa day hitabua nga, kanang, unsa may nakapasakit ni mo? Pag hinumdum sa pagtuli nimo ha, naunsa day kas pagtuli giunsa ka man, may laing nahitabo ha? Kuan day kanang nasipyat magud. Ha? Sila sipyat.
Naunsa man naputol? Oo, Unsa man nasayo pagtuli? Putol ko to. Wa masayo po. Nasayo po sa gisudlang kwarto ba. Imbes adto ko sa kwarto para tuli. Hindi man mao akong nasudlan taon. Dili man to maong kwarto nga para sa tuli. Oh, para unsa ra itong kwarto nga imong nasudlan? Para kapunday. Oh, may ganit kamantay ko. Hapit ko makapon taon, oy. Ibuan ko taon ko sa kumprol. Ha? Naday tao nga kapunon? Di ba iro raman mga mananap? Gani. May gani kinakadagan ko. Nagtuwa ko sila mapakapon ko. Hala, mao ba? Mutoy akong grabe nga eksperyensya nga mahinumduman day kulbaan ko. Ay na, nalag kabalaka diya, oy, kay dili ni tuli. Ay, hala, nanan doktor, ay. Sir, nanan doktor. At kuan, pahabuon ang kunong kadaan. Pabuon ko da. O sa man ituli na sa de? Dili, sir, oy. Nga no, sir, wa pa rin ka matuli? Kanang nurse, palihog lang ha. Ayaw na lang siya gisguti about anang tuli kay doon naman gud ni siya bad experience bahin anang tuli, good? Mao ba, ma'am? Sorry, ma'am. Sorry, sir. Pero pahubuon na kunong kadaan sa masinina, sir, kay para examination pa. Examinon man ka. Time pa sa na nurse ha. Nganong pahubuon da siya, oy. Ngano nahibaw na rin ang doktor kung unsay among problema. Nga wa pa man may magkakita anak niya. Time pa. Kisa rin nga sa pasyente, ma'am. Si Carlos Dangoy yung makani. Ito makaning operadahan na sa itlog. Dili itaw, nurse. Uy, pataka man lang sa kadiha, nurse. Uy, usa ko di ay, uy. Tempa. Dili man di ni mong kwarto ha. Ito nasudlan. Hatbaya. Sorry, sir. Ma'am, sorry. Day, balik ka nga rin ha. Kaya ipakapon ako na akong bana ha. Yabang. Sama sa diya ikaw, no? Sama diya ay joke lamang good. Nagtuwa sa seryosa ka. O, be. Saan mo lang, balik ka to. Ako kung mo balik, magpakapon na lang yun ka. Yan mo. Tanawin mo ulit ha. Pero tigyong, sukuha sa akong bana. Bisag ikomedyahan na gito na ko siya. Mao nga, wala lang ko magtagad kay niya. Kay lisod kaayo. Dali kay masuko. Di na ka komedyahan kay vlogger lagi. O niya? Ay, Prepitong. Salita po ni mo? Pre. Blima, pre. Sakit na kayo, pre. Ha? Murag mabuak ang akong kasing-kasing. Tungod sa gibuhat sa akong ligugma, pre. Bida, di Chris. Si Chris, pre. Chris Aquino? Sakit kayo, pre. Sakit. Sakit kayo. Pre, naana mo yun ang kinabulitan. Tanang butang ning kalibutan. Tunay kasakit. Dunasay kalami. Pero kitang tao raman ta. Kita tao ta. Mabati tagkasakit kung mo pasakitan. Mabati isang kalamit. Kalami kung imong palamian kaya na ni karaan na ni. Pero naibawa ka pre. Kung unsay pinakasakit sa tanan. Ito man, pre. Kanang alirungan ka sa mga tao sa imong palibot nga tungod sa kadagang tao sa imong palibot di ka makautot mo sakit kayo ay imo pugga sakit tatiya di mana. Uy, klaro. Pero ikabla ka pre kanang tanang problema may kasulbaran But, saan ni na, Corp? ay pagpakawas paglaom pre. Na siya tawag siya San Peter siya mangpatabang ka ni Mama Mary. Dili ka niya mahimong balibaran tawga uban sa pagpangaman ni Mama Mary. Tawga siya. Naki-number niya, pre. Katawanan lagi ka. Katawanan kay Taysa ha, kadiyot ha. Ano naman, pre? Day number ay... Sana. Kaya. Abi na ako ray hanggaw. Hanggaw mo sa deka. Imong pangayo ang number ginoo. Noon sa mo kay. Ngulit ay! Pre, tabagi ko, pre. Si Chris. Kinsa lagi na Chris? Chris Aquino? Si Christopher. Ba? Ito inoon sa kay. Ako lagi ko gasto niya, pre. Or vice. Gipalitan ako siya motor, gipalitan ako motor, giprinda pa na akong mga alahas, pre. Giprinda pa niya. Hasta akong motor, giprinda sa niya. Nya karon gibiyaan lang kong Christopher. Pre, si Christopher. Ganun gibuhat pa niya anak ko. Salmahay siya. Akong gilisan, pre. Galidis bambina may nakadaan. Daigot pa kayo. Kinsa may gilis niya, di mo? Si Lucy. Ha? Katong bahay ka, dakong ubol-ubol? Kato, pre. Bida. Aray ko.
Day, malakaw rin sa pariunyot, ha? Bilar mi sa namatay tao nga kumpare no. Mamilar mo? Bilar. Ni unsa naman sa kang oras sa mauli to ni? Sayo, uy, kadlaw. Oh, may nang kadlawon kaysa mabuntagan, di ba? Simple. Mawi taon dali ra taon me. Kadlaw mi ka mo uli kay kuyawan mi buntagan mi day. Kisa din namatay. Kumpare na mo si ni pariunyot ba si Kinsa ganingan gani ba? ate sa si nalibot ko day. Tinunto. Ah, Kumpari maka mo nya, wa ka kaila? nalimot lagi ko dugay na mga taon may nagkakumpare. Katong nabunyag ba sa katong pagbunyag sa anak ni pariunyot ba? Katong ilang kamagwangan ba? Unya pila na ko tao ida sa anak 16 anyo tan unsa. Bina, paitan nimo to ni. Nay, pagkabuutan, naman akong pagkaasawa to ni. Pero timan, ako gani binuangan to ni. Putol gidayon to ni. So, putol taon nga. Putol rin na. Ano sa'yo putol ba ni? Ang o! Ay, porbida, kalain sa dana. Maglakaw itong may uwan, ha? Dili uos ibabaw. Ang o ni mos ubos. Doon siya. Ano unsam Basta ka? to ni, basta makasakop lang ko. Daga na lang yun. Kayang atras sa ba nimo na. Taas mo sa bante. Mauna. Gahapon lang dito sa merkado. Kani akong pinuti, gipabait ko ni. Pait na kayo ni. Ang binugha nga akong giputol, usara kapdos. Samot na ng unimos ubos to ni. Noon sa taon kami doon. Ihata di ka lang lorte na. Blaka na kayo noon sa taon. Oh, ano na spray nyo kayo? Ato ni Miday, ha? Sos, pagdugay niya kuli ha. Kanang kadlawon ha. O, lagi na. Ato ni Miday, ato ni. Sige. Agiyay. Ang kaduha. Basta suwayi yung binuang nako, maglakaw dyan kang wanay uos ubos to ni. Pre, ang yop! Pre, paan pre ba? Si paring Julius ba? Kailan kang paring Julius? Si Julius, pre. Di man di mo kailan to niya pre, no? Abi na kung kailakad po niya. Yung kaya nga naman eh, ha? Kuan ba kaning nauli naman kasabrod? Lamia kayong suruyon pre. Kaya basig doon na ito'y dang mga stateside pre ba? Hinana mo yun na, pre. Bao ka ng mga gikas sa abro taon. Inig-uli nila, di ginamaingon nga, wang ko dito igop. Gino yung posible kayo. Okay. Maugit. Tara, no, pre. Sige, Mian no, kaon. Sagi ka sa, sagi ni makaon, no? Lagi. Sige, tabian na. Sama na. Magtaksi lang tabian. Kuan na ta. Kanahan biyan eh. Asam tong akong cellphone. Sakang ka na bilin, minong. Balikon sa na ko, pre, ha? Kanahan ni watay cellphone. Ay, mura magtangan sa katungas itong kinabuhi. May gani, mapatakalakaw. Balikon sa ako, pre. Sige. Wata lang ko kaniyot, pre. Balikon sa cellphone, pre. Wato ka gani. Ay, dugay, pre, ha? Sakang gawa yan eh. Lawgaw pas lamaw. Tungod sa dinali na ko, limtan na ako kong cellphone. Maayo gani, kaya si Mildred, nasa gawas ba eh. Murag doon ikipaabot. Ikipaabot na niya. Yun namin. Aday, kisa ikipaabot. Murag doon na ikipaabot, ha? Kisa man. Saan sige ingon ni mo? Kisa ipaabot ni mo. May doon na, murag ipaabot kag laki ng misita ni mo rin na. Kay nahibaw kung muanigid siya, mubalik siya. Yawan, kinsa ang tawa na? Ay, kinsa pa? Ikaw? Bida sa di mo. Anong taon? Ha? Binuang na? Binuang? Ano Binuang? ba ang binuang ni? Naunsa man ka? Oh. Nahibaw mo kung mubalik ka? Giyon sabi mo maghibawa. Babalik ko. Tungod ani. Akong cellphone day? Nahibaw kung mubalik kid ka. Tungod ani. Kay mahadlo kang mahabilin din hi. Unya ako mabasa ang mga messages din hi. Ha? Ha? Sigang mata ni mo, ha? Hagok? Nagtuo kang akong gibasa ang mga messages ng imong cellphone, no? Waoy! Pero naamay ni message niya, wa ka. Maong ako na lang gitanaw. Kinsa man ni siya? Kinsa man day? Kanis Imelda. Kinsa ni? Kahila ka ni? Milda Marcos. Sus. Kinsa ni Milda? Ako na followers oy. Naunsa. Maybe na namin kinuguhat na tao to ako kumpare tao. Paghuwat! Day. Nahibaw ka ko sa iyong message. Ako basahon, ha? Na. Babe, asa na imong ipada para sa bata, babe? Wa na ra ba siya'y gatas? Maglagot gani ko na, awa niya, di gyud ka nako pajirjiron ron. Di ka bayhana, maghuwat pa. Nya di kanya pajirjiron. Bewe, onsa nito ni ha? Nagbinuang gid ay kanako. Pa! Ay, magutuon sa kong uno. Ako na ito itaon. Ha? Ito itaon na tinuon eh. Unsay dili? Mulimod pa ka? Pa! Ay, patay na yung kani. Aray, day, sakit Patay di ka nako ron. Nada kay babae, ha?
Naapa kay anak sa gawas? Di taon lang tinuod, taon na yun. Oy, bidangan kung taon makanak man ko nga, baog man ko. Baog! Di ako nagmamagdos makasuban. Mangatik pagikap. Ay! Layas ito tayo ni diha, layas. Kuhaan ang imong mga sinina diha, layas! Ay, di lang taon na, ano malibera. Kikit sa prima? Ay, dito sa balik ay. Iyon na, basaw na ko. Sorry, wrong send. Bungot sa ito, di ba yan? Awa na, wrong send, Awa, katulo ko na yung mubunalis takon sa kaldero. Tanas taas, katulo sa tikadyan sa iron. Tara! Mao na akong problema kay bisag nasakpan na nako akong bana mamakak lang gihapon, ingon pa nga wrong send ko no. Sa kalibutan na kong iya ning giingnan nga chat og ingna nga na wrong send. Saan ko na akong bana oy naglibog ko kung tinuod ba ni kay di man ni siya makaanak. Nya karon may anak mas lain. Unsa di ka tinuod ka no? Unsa ko buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon, Mildred? Igrita ko mga mama nga padayon ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy, happy pirmi nya para sa mga dagko ha. Don Pepe Dark Chocolate kusog kay mo inom si Antero Tumaki diha sa Mual Bual Batad-Batad. Mual Bual Batad-Batad para sa mga OBM special tasty fish cracker nga sige palit salamat kaayo ha. Paulitos macaroni crunch og tasty fish cracker palit mo kay Lami. Salamat kayo, Ate Jinjen. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karoon nga dalawa. Si Mildred, Ate Pres. Mildred. Si Mildred Lorte. Ay, si Dodong Pedro, maupay pagbalik. Dodong Pedro, arikot, kumusta mo ka? Awan na okay na. Ha? Kondisyon na kayo. Kondisyon na kayo? O, nakaikap mo sa disais. Nakahinol. Ikaw, Loy, pabaya taon ka na yung mata, ha? Ay, kumpiyansa. Away kumpiyansa. Kita kasi mo na, awa man sa kumo namin. Ingon kang ay kumpiyansa, nani kumpiyansa man nga na. Kita, ay kumpiyansa ng mahydrated ka na. Ato sa Greece, ma-dehydrate ka. Juicy paran dong. Ha? Juicy paran. Driver na siya niya. Lahat ang yangan, juicy. Juicy paran. Taga kanang Alimango, Cotabaco, Toledo City. Juicy paran? Igot sa kada sa kong amigo, no? Sa taga Mua, si Dome, Inicio, mga paran diya sa Mua. Kung sa kada sila. Bisag mga kaliwat na sila, mga paran. Ate Pres, kumusta mo na? Sabi ba damang tambag? Ate Pres, kumusta mo yung pag... Ato sa bugo? Sa bugo, Ate Pres. Kanang kapoy pero lipay. Kapoy pero lipay. Mao na nindot. Mao na nindot. Ako manggi ato yung taon akong igsoon kay dugay naming wa mikita. Si Sir Alan. Si Alan o nasa bugo good. Sa proper good bugo. Nindot kay Ate Pres. Oo niya dito mi nanghatag mi gamay nga geripak nga bugas, panya, noodles, mga kanang kuan, mga linata. Noodles. O pag-abot na mo dito, wala na may paso dito kang Alan ang aming ipanghatag. O doon na intaw mga silingan nila nga nanugok pa din taon, doon na pag-iuban gikan naligo. Mana nindot Ate Pres do kadang pero ani mo gi-vlog-vlog. Wa ako ka vloglan kay ang ako rang pagmangkon maoy nag-video. Ako dito naman ko sa sud. Dito na ko Ate Pres. Ka-vlog. Na mas nindot pagunay na Ate Pres kana kinising-kasing bigod bitaw nimo nga tabang dili kay mo tabang ka kay mag-vlog-vlog ka. Wa ako ka. Di ginangayo para nako no kay ay naang sa Bible usay gingon sa Bible ba bulahan tong ayaw pahibaw ang imong wang kamot kun nitabang ang imong tuong kamot. Naka-vlog ko lang, kadiyutra, dito na sa sud, ilang alan. Hindi mo na silang alan. Pero kaya magkatagatag. Tayo labot, pero dili sa, para nako, dili sa maayo nga. Di ka nang tinarong ka na ilator ni, tinarong mo na kay gihatag ng mga tao. Gihatag na, gipaibaw lang ni attorney, nga ang gihatag sa mga tao nga, 1.2 million, iyag yung tinuod ng hatag sa mga tao. Mo na sakto. Inana, pero muadto lang ka dito, modal ka sa traffic. Matong gitaw sa ngay Alan kining ato ang tangkawan, si Sangay Alan sa kun mo adto galing magbugo niya mag-vlog-vlog na mo ayon labo adto. Tingalo, dagang mag-vlog ang mga tinuod nga magdaog ka dagang vlogger dito lang. Dagang ito. Tinuod na. Maunya. Nakato ka. Nakato ka dong. Gikan kamo. Mga 4 minutes gikan. Naabot mo nga to hapit tapod alas 4, mga 3 kapin. Sa hapon. Kami nagikan may alas 6, abot mi dito alas 7. Kinsay ka uban nimo? Sa attorney, sa news department. Wala yung kita nimo sa kuan.
Wakagi. Di mo ko magpa-vlog. Oo. Hindi ka magpa-vlog, kay ka may mag-vlog. Wa man, nadaot na akong cellphone. Kung ako sa ko ikita, nadaot akong cellphone, wako ka vlog. Pero, Gulyat, ang ako lang ipasalamatan kay wa kayo may kuan ilang bahay sa igsuon. Wa kay matanda. Nang gamay ra ka ng luyo nga nagatupig ang simento na nga kuan gamay. Pero sila wa na matuog dito. Naman sila payagari sa daplin sa dan. Dito sila mga tuog. Pag uli na mong gulyat, wala may maagi diris bugo dire na maagi sa tuburan. Tabuilan. Nakita may bahay nga ito nga kanang daot sa linog, no? Wala siya mabungkag, pero marami tao siya tarkanahog sa kanal. Oo. Kaya naana. Ang ura na, takilid lang. Oo, ang iyang pikasaw, ginaanat na ito ka sa yuta. Muri bilangkad. Oo, pero wala siya mabungkag. Pero lang, ang dunay part sa ilan ni Alan akong igsuon nga dunay kuan nga ni buto ko no pagkaman og linog dunay tubig. Magawas ng tubig. Dito sila nanguha. Tapos ilang bahay karon ay tubig ni gawa. Dili sa ila duol. Duol, sabay baybayon, katong sa baybayon. Marag inana. Na ni gawa ay tubig ang Tubig. Tubig ang Daghan kayo. Murag yatag karon bang ang kanang kuan ng tubig, ang giwagtag ng tubig murag gitagaan gis Ginoo nga mainom. Nay tubig. Di mainom. Di buswak ang tubig. Wala sila mainom. Mainom oy. Mainom dali ka Karon tinaw inom na man. nila. Tinaw man. Tinaw man na ti pres. Nya tinaw. Gitagaan sila higayos Ginoo nga kainom sila ng Ato sila nagkuha kanang manghugas sila pero ang ilang gitagaan man sila alan og tubig dagan nga para inyo rin na kay para konsumo nila ba kay dili man sila mga tug na imangata kay mauwaw. Maawaw lagi. Mauwaw. Marag na do. Balik ta. Na balik kami. Bisa tong Cinderella. Mildred. Si Mildred. Kanis Mildred, kanang medyo may pagkaabubuan na ti pres. Kaya ba siya, hindi siya makaanak iyang bana, na nilakaw silang kumpare, nabili yung cellphone. Pag-chat ito namin yun siya, hasa naman kawa, ba ni gatas ko anak. Di na niya ka-jarjan ako ni anak. Bunalan niya mayos, bunalan siyang asawa iyang bana taon. Anya. Gusto ni, niya pag-kuan, sorry, rungsid na di ay. Holoy. Bunog na niya. Ada yung misis ni Luta. Sorry, rungsin. Awa dahil rungsin. Abi, yung gigo ko nga sa lakaw siya. Tara sa kwarto. Jerjero, di ka katulong. Kataan pa niya katulong. Kagaw. Ang iyang pangutana kanang Saon man ni, unsa to ipangutana tanawa ko noon dong. Tanawa, katong Mildred dong. Namo ko ni babayang may mabdos dito awa kon po. Dali lagi niya ang anak, di tinuod. Kanang dili ba kanang rungsen ra ba? Nay na mabdos pero rungsen ra. Dili yung tinuod nga si Tony. Pero natap Mao ni ang pangutana ba? Mao ni ako problema kay bisang nisakpan na nako akong banan makak lang gyapon. Ingon parungsen ko no. Unsa kalibutan ako sa iyang nang giingan nga sa chat nga og ingon siya rungsen. Unsaman ko man akong banan libo ko sa tinuod. Dili kay dili gyud ni siya makak. Kay baog makaanak kay baog lagi kuno siya. Pero sila ay nakapanganak man unsa may tinuod ako tinuod ba na? Mo na po. Nga rungset man ka. Oh, nya tinuod mo sa yuto. Dai Mildred ayaw sa taon. Ayaw sa hukme. Ipakita sa babae kana usa. Nya kanang panid kung tinuod ba gyud, no? Mas maayo para tinuod niya. Mas maayo para nako nga istoryahan niyang babae. Yawa man ta kay bawo sa kisa tong babayana. Na may communication niyang bana di ingno nga mag-istorya ka. Pagka kay bawo ni dinay man yang bana nga. So pagka kuan. Ano yung pambit Gulyat? Pambit. Pari ka sa Efeso 5, versikulo 3. Tungod kay mga katawahan na kamo sa Dios, dili maayong paminaw nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway, sama sa pagpagkighilawas, gawas sa kaminyoon. Sato pa nga magkigilawas ka sato pa doon kay laeng gikauban ug mano ni tabo. Inda, ma'am, Mildred, o gusto jud ka o para mo malinaw ni mo una o basig na magkakimumban na o sa ina siya tinuod o dili tinuod matinuod magsadi inahay man kailan magkakanang babayhana mag-istorya ta ang totoo og tinuod ba kay og dili gani at least may bawo ka pananglitan og tinuod sad may bawo ka nyog tinuod man gani nga anak niya maong bata o ang babae nga napanabdusan okay ra kana pa na anay anak imong balay dadun nyo sa inyo ang namoy anak kaysa managop mo laing tao dili pa rin Correct, oo. Tinuod ang. Nako amigos mo lang ba na nangagop pag 12 anyos giuli bata. Nga naman. Pati mong buguya, pati mong maldituha. Yan, kisa to bata.
Kailan man sa inahan lang giuli. Ay, di nila parinti. Nabi daw Dili, din na dili, dili, oh. Ang bata okay ra kay bata pa man murag pinangga kay nato pero gidakadako di kay bawo nila. Gidakadako. Sinagop sila. O, rebuild din na. Day uban, rebuild din. Pero na ako kanang Day uban di kasabot lang, nga gi-adapt sila, pasalamat sila, nga gi-adapt, di ba? naatay amiga o amigo nga nangadap ati pre subutan man nilang indap. Depende tali na sa pagpadako. Bitaw. Imong pagdabang sa gamay pa. Sa dihang nangihi. Katoy mo giadap oy. Oy, sa dihang Nangadap nangihi. ka? Paminaw sa dihang nangihi sugos lawat natipak ang o. Tipak. Gusto may o. Usa na tipak Ang o. Ang o sa nangihi. Ang usa nang ihi. Murag kato istoryang nitiban nga paglukso na tagak ako. Na. Natipak duloy gamay nga natipak. Ano man? Ano sa lagi na tipak? Ang o sayang o. Ano nitipak? Aloy! Gabo? Nakasakit mo din lang babae ngayang gikauban. Matipak di ay na. Oh, gamay ka nalagpot. Tagak na wala na kay musito. Loy! Loina! Kalain ka tanaw natipak ko. Kalay! Uy, hay man, kay punito na ako. Sama to na dito lumanon. Kung ako ang puzzle, tihon.